Ato ba ato to agion ito sa vulcanizing basig dili to busy ron. Ato agion mga idol. Karon mga idol kay wala man tay lingaw atong laago ng atong amigo Kulapo. Base ni epekto na tong iyang pagwapo. Ang katugong takuling sa lubot sa kaldero. Mauna to'y gigamit niyang stringent. Ay da, pahamis gud sa panin. Pangpakinis kuno sa kutis. Mauna gipanggamit sa mga marites. Ay kanagong walay gibuhat sige lag chismis. Sweeto kay nas kinabuhi ni Maris. Katong ni trending sa social media ba? Nangasakpan kuno sila. Oy, Marites TV, otro pa man sa kang Marites di ay. Oy, dili man ko Marites ingko piso. Nakitaan ra man gud nako pag scroll nako sa Facebook. Unsaon kanang scroll nako sa Facebook kay mutan-aw ko sa mga video ni Manoy Chris TV. Ipakita man nila pod. Aw hinuon sad Manoy Chris TV, pero ayaw lang ipanulte. Kay kung manapi ka ana sa imong nakita, aw Marites na ka ana. Ug karon mga idol naata sa vulcanizing shop. Nagchismis pud ang mga mananap. Marites pud ay ni mga tabaghak. Ning tungura mga idol atong pakalitag duol. Tan-aw na to unsa ilang reaksyon. Sa tan-aw na ko naharian ni atong amigo. Murag ni anto ginag-istoryag maayo. Oy, Migo! Yay! Nana! Rekulta na yun! Ito! O say makita mo na ko ha? Dol! Cooks TV. Maudi ni si Cooks TV mga idol. Hangyo na ko sa inyo ha, i-follow na to siya para managhan po diyang followers ba. Unya si Migo Kulapo nagpaibok sa iyang sundang nakaputol ko nog liog. Jorday. Ha? Manok. Manok? Oh, manok. May sundan. Tuguyan na, di ka kang manok, Bigo? Kinawat ko. Na, tuon na. Oy, hala. Bad influence ba ning tawhana? Kay balo ko joke ra na niya. Ug karon akong giingnan kumusta ang iyang trabaho diri dapita. Anuya, ako may tigsuyak. Ito ba? Agoy, kakuyaw ba ang trabaho? Tigsuyak kuno siya. Delikado kayo ug masakpan si aning kalakiha. Mahurot gyud ni iyang ngipon. Kuyaw kayo ni siya ug martilyuhon sa mga tag-iya sa motor. Unya si Migo Kulapo ay kumpiyansa sigig pa kondisyon. Agoy na, ay Kulapo. Ay, makita ko. Wala ba na permit mo? Ay, makita ko. Wala ba na permit mo? Lalang, yata. Ha? Gibadlong ni Migo Kulapo yung kauban mga idol. Kay wa ko na permit ang iyang pag-inom. Basin makita na po ni taga Purpes kay itugaan sa mga marites. Sus! Gabi hawa dyan kay kumpiyansa, amigo, no? Akong gipangutanan anong sige siyang inom. Nagita ko sa akong kamatayon. Ug karon mga idol, akong giingnan nga hapit na nga mong Christmas party. Daghan na sad kay ni mga tumba nga tiki-tiki. Kanang pakondisyon sa lawas ba. Maunay gitawag nila og agwa di pataranta. Parte dito? Sa Bado pang parte? Ya, mato. Ato may pareho sa una kay mato. Biya nag-ton guardo. Ang bato dito niya, pag-spooting ha? Oh, barong Tagalog ko. Pagbarong Tagalog. Barong Tagalog kuno ang sulobo niya. Atong sapatos sa imong 5 kilo. Oh, 5 kilo. Parisan na tong sapatos niya nga purtibog ata. Nakanta ko ikaduhang batala. Unya mukanta pud kuno siya. Ambot lang kung ang tono magkadimao ba. Yabag man gani kayo og mo istorya. Grabe, oy! Idol na. Tagayan. Nga idol. Butag kayo na. O, apili na sabon. Apiling sabon. Unya si Migo Kulapo gitagaya na. Para kondisyon kuno kayo kung mo istorya. Dili na mauwaw sa kamera ba. Managhan ang mga fans niya. Ug karon mga idol na ako'y namatikdan. Kada vlog na mo nagi itom iyang agtang. Kinsa gyud ning tigbutang. Naunsa naman sana. Ay, Ako tang gibulkitan gapon. Butang nga gatite. Harong may slide ko. Kapila ka ko naluka pa gapon. Tanawa. Asite gyud gipasangil niya. Pero ang tinuod tiki-tiki gyud nakaingon nganong natumba siya. ano na naman sana ikuan. Oy, takuling limang ulo. Buang mako kauban. Uy hala, kauban din niya sa larin sa tanan. Ana na lang na. Ana na lang. Unsa naman na. Ang baso ni Migo Kulapo gitubilan. Pinanggagid kay ni siya sa iyang kauban. Tanda di dugo, klaro tang kamera ko. Tanda di dugo, klaro tang kamera ko. Nahadlok na gid si Migo Kulapo sa kamera makitaan. Aro sa Kamera. Nagmatngo na gid ni siya. Kay sa Purpose giwarningan na. Nga ay.